magbantay, boss. Ako masaligan ko, boss. Magbantay ka. Malipong siguro ka. Kita ka ng mga guard, dagang mga guardery pas magbantay ka. Wala di ko ni adto dito speakers magparking karon ko bayad. Boss, ingani gini, boss. Bantayan gini na mo diri, boss. Ang inyong mga motor kay basta ako magbantay, okay kayo. Kay ingani gimitan diri. Ako amo guni pwesto diri, boss. Nayabag na. Robinson Small Parking Lot. Naay boy parking. Yabag man siguro na mga una, boss. Sobraan na siguro ka rugby dia. Dili lagi ko mabayad sa imo ug dili na ako ni pabantayan akong motor. Kay naay mga guardery safety ang mga motor diri o dagdag kay mga motor. Langan-langan kasi akong trabaho na pagkanton. Ito yung ito na tawa na to. Igo ang ta ko mabantay. Haha. Bilin ang yawi. Ikaw, dira ka. Nabilin. Dang yabi na sa motor. Awa lagi. Utang ito tawanan gitu eh. Mani helmet. Kita na ko itong buang-buang to. Boy parking di ka, matakpan di hapakon di ka helmet yun. Karon, masahiro ko. Tay kitong buang ron. Bis mo bantay ron ta ko. Di mo ko pabantay yun. Karon, masahiro na lang ko. Ha! Boss, motor boss! Ay! Ay, gago ka! Ayaw boss! Namasayro ka ako anong motor, imo pa kong hanggaton? Gibilin pa ni mong helmet dito. Gago ka?